Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ang tema, bag-ong kinabuhi. Duha ka dagko nga mga kaaway sa atong kinabuhi, ang sakit og kamatayon. Halos kitang tanan mahadlok mamatay ug lisod alang kanato ang pagdawat niini diha sa pagtuo. Tungod kay ang kamatayon usa ka makalilisa nga hitabo. Kini ang katapusan sa tanan dinhi sa kalibutan. Diha sa pagbasa karong adlaw, ilabi na sa ebanghelyo, naghulagway kanato nga si Kristo maugayod ang tag-iya sa kinabuhi. Ang usa ka babaye nag-anto sa iyang sakit sulod sa dugay nga panahon, kalit nga naayo diha sa paghikap niya sa sidsid sa sinina ni Kristo. Kini tungod sa iyang dakong pagtuo ni Kristo. Si Kristo ang tag-iya sa kinabuhi, sa dihang iyang gibuhi ang usa ka bata nga patay na tungod sa dakong pagtuo sa iyang amahan nga si Jairo. Tungod kay giingnan man siya ni Jesus, ayaw kahadlok, salig lang. Ang Ginoo usa ka buhing Dios o gihigugma niya ang kinabuhi. Ang kinabuhi may usa ka nindot nga gasa gikan sa Dios. Mao nga ang kamatayon angay nato nga pangandaman. Pinaagi sa pagpuyo o kinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Aron kun moabot na ang tukma nga higayon, andam kita sa pag-atubang niini sa walay kahadlok. Mga igsuon pananglitan kun dunay moingon kanimo, usa ka oras na lang ang pagpakabuhi niining kalibutana. Unsa may imong buhaton? Mamalandong kita niini pag-ayo. Ang mangulo sa Santos nga Misa karon mao si Padre Eli Ubag sa Missionaries of Jesus, inabagan sa pag-awit sa mga Paulines Friends. Palihog, manindog. Ang Ginoo uban sa mga maluhawi, ang kalipay kaisigi, ang Ginoo labing higpit, naiguta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisaya mugulang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang
ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaat kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita ni natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo ngadto sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Sa Dios dito sa langit, kadait sayang mga tao, ihisay ta. Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, ukong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang amo, pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos. Ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himala, sa Diyos na Amahan. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo.
Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon. Ug kun ang buhi ng mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, Ginoo, kay mo akong gigakos maayo. Ug wala ka motugot nga akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, ikuha mo ako gikan sa kinailadman sa kalibutan. Piling kawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigang Ginoo kamo matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuot sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghila, apan sa kaadlaw ang pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati o Ginoo, o kaluy ako. Ginoo, pagpakahimo akong magtatabang. Ibalin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsaya. O Ginoo akong Diyos,
hangtod sa kang turay, pasalamatan ko ikaw. Daigod ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong nagiluwas. Daigod ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong nagiluwas. Ang pagbasa gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamo mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron madato kamo, pinaagi sa iyong kakabus. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban aron ipapasan kaninyo. Apan, sanglit, hamugaway man kamo niining panahona, magkatarungan gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya, kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang mahugaway. Mutabang usab sila kaninyo. Niining paghagiha nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghang tinigom wala masubrahi ug ang diyutayng tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, Alleluia, una kami sa pulong mo. Alleluia, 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 malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, Alleluia, una kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, ug didto may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa iyang tiilan ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit ug naglisod na. Adtua intawon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kaayong mga tawo miuban kaniya ug tungod niini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan ug nagantos niini sulod na sa napulog duha ka tuig bisan paggitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang, migrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako.
Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug mitang-on dayon ang iyang talinugo ug gibati niya nga naayo siya. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayod ang mihikap niya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol nga nagkurog sa kahadlok ug mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kaballaka. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak, busang nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya, giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok salig lang. Unya wala siya laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Mipadayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug inahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug ang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, nga sa ato pa, inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpaduigon ug napulog duha ka tuig, mibangon ug milakaw. Ug hilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo, apan gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod niini, ug siya miingon, pakan-a ninyo ang bata. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ka, O Kristo. Maayong gabi mga igsoon. Ang tema sa atong ebanghelyo karon ato mang makita nga kini kabahin sa mga nasakit ug tungod sa ilang pagtuo o tungod sa intersesyon ni Jesus sa ilang sakit, sila naayo. So buot sabton ang pagtuo maghatag og kinabuhi. Ang istorya mao nga ang anak ni Jairo, usa sa mga miyembro sa mga grupo nga nagsalikway kang Jesus ug ang iyang gipanudlo, magmalatay na. Mauto nga si Jairo sa iyang personal nga panginahanglan ninghangyo kang Jesus ug miuban si Jesus kaniya didto sa ilang panimalay. Unya aduna na usay laing istorya nga gisaysay. Istorya kabahin sa usa ka babae nga dugay nang nagdugo, dugay nang nagsakit, nga nangandoy nga bisan lamang makakupot siya sa sidsid sa sinina ni Jesus, siya mamaayo. Ug tuod man nagsuot-suot siya ug uban kang Jesus hangtod nga nakahikap siya kang Jesus. Unya si Jesus nangutana kung kinsa ang migunit ug miingon si Jesus nga ang iyang pagtuo, ang pagtuo sa babae, nakaluwas na kaniya. Mga igsuon, ang duha ka istorya nagmatuod nga ang ilang pagtuo nakahatag kanilag kinabuhi. Kadaghanan kanato karon mo deklara nga kita lawom og pagtuo sa Dios, aduna kitay pagtuo
apan kung atong tan-awon ang atong kinabuhi, layo kini sa kinabuhi nga adunay kalipay, kundili atong makita nga kinabuhing patay sa usa ka Kristohanon. Ang atong pangutana karon mao nga sa imong gihuptan nga pagtuo, nakabaton ka ba og kalipay, kamaya, kalagsik, kahinam diha sa imong kinabuhi? Kini dapat maong epekto sa atong pagtuo diha sa atong kinabuhi. Ang kadaghanan nato moingon nga kita adunay pagtuo, apan ang ilang kinabuhi puno sa kasakit, puno sa murag walay kinabuhi, dili makahatag og kalipay ngadto sa uban, dili makahatag og kinabuhi ngadto sa uban, dili kana mao'y tawo nga adunay pagtuo. Ang adunay pagtuo nga tawo, makita nimo diha sa iyang nawong ang kalipay, kamaya, kalagsik, kahinam sa kinabuhi. Mao kana ang ipalaganap nato sa atong isig kaingon, there is life in our faith. Sumala sa atong istorya sa Ebanghelyo, gikan sa sakit, gikan sa kamatayon, tungod sa ilang pagtuo adunay kinabuhi. Mga igsuon, dapat atong ipakita sa atong nawong, atong ipakita sa atong kinabuhi ang kamaya, kadasig, tungod kay mao kini dapat ang epekto sa atong pagtuo. Mga igsuon, mao kini ang hagit sa atong ebanghelyo. Hinaut unta nga ang kadasig, ang kamaya, ang kalipay sa atong pagtuo ato gayong mahuptan, tungod kay kini maghatag gayud og kalipay, usab og kadasig ngadto sa uban nga mao gayud ang gisulti, gisangyaw ni Jesus. Amen. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, pagbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw banhaw siya. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Mga igsuon, mituo kita sa usa ka Dios nga nagbuhat ug naghatag kanato og kinabuhi. Sa tumang pagsalig atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga pag-antos ug kasakitan diha sa atong pag-ingon, Ginoo sa kinabuhi dungga ang among pag-ampo. Ginoo sa kinabuhi dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan ilabi na sa Santo Papa Benedicto XVI, mga kaobispuhan o kaparian sa tibuok kapupud-an dinhi sa Mindanao, unta sa tumang kaaghop, magpadayon sa ilang ministriya sa pag-alagad sa tanang katawhan sama sa panig-ingnan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makabaton og kasing-kasing sa pagkamanggihatagon, ilabi na sa mga nagkinahanglan natong mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi dunggang among pag-ampo. Nga ang atong mga kaigsuonan nga gitahasan sa pag-atiman sa mga masakiton, unta makabaton og hataas nga pagtahod alang sa kinabuhi ug sa kanunay magmadasigon sa ilang gimbuhaton pinaagi sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo sa kinabuhi dunggang among pagampo. Nga ang pagtuo og paglaom sa mga masakito natong mga kaigsuunan unta magmalig-on diha kang Kristo nga mao ang atong pagkabanhaw og kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi dunggang among pagampo. Nga ang matag Kristohanong pamilya magpakabana sa panginahanglan sa ilang mga anak, pag-atiman ug pagmatuto kanila, pinasubay sa Kristohanong diwa sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi dunggang among mga pagampo. Ug atong hinumduman ug iampo alang sa pahulayng dayon nila ni Olympia Ubag, Ricardo, Christine, Antonia Novo, Epifanio, Teotima, Purisa, Virgilio, Roldan o Hospicio. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kinabuhi dunggang among pagampo. Ug alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi dunggang among pagampo. Ginoo sa gugma ug kaluoy, patalinghugi ug dungga kami kay nasayod ka nga utang namo kanimo ang among kinabuhi. Diha kanimo nagagikan ang tanang kaayuhan sa among kinabuhi. Tabangi kami nga among mabuntog ang kamatayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mahalad kami kanimo Ginoo, santos na misa, santos na sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipayon pangakasakit ihanan karon. Ikaw among halaran, ikaw among awitan, sa normal sa pagdaig, sa imong kagahuban, ang imong paghigugma, ang among dilauman, nga magdala ka namo sa tunay kalipay sa kalangitan. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Ang among palimaso kalit lang mahanap, hayang kami pasagdi mahigong ang Ginoo. Ang among mga kasa dawatag mahala, ug ang tanang katawhan dadas naging harian, aron tanang binuhat may kahiusahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapusnanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa pag-alagad kanimo nga makanunnayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan ug gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan.
imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdayeg sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo among Ginoo nga gidayeg ug gisangyaw sa langit ug yuta sa mga anghel ug arkanghel sa way hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsanyaw kami sa imo kamanalo, ug nakatala sa imong pagkabanaw, hangtod nga ikaw Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto ang among Santo Papa, ni Romulo ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsuo namo nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluhi kaming tanan, himoa kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya.
gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mga igsuon bilang mga anak sa Dios, awiton ta karon ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunlubos. Sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka lang ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa'yo tamay mo sa langit. Ang kalanunan mo sa matagad na ihatag ka na mo karong adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, imo na nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka na mo, pili mo kami itugyan sa panulay, kinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunlubos. Kaimuhan ang gingharian, ang nahugang himaya, ang pusaka Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be. Peace be. Peace be. Cordero sa Diyos na nagawag ka, sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ka, sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawag ka, sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinginan. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat
ang pari alang ni adtong dili makakalawat karon uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo, katalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misa ug pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma ngadto sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ug manalangin kaninyong tanan ng Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, tapos ng atong misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Pasalamat, kalipay talipalagan sa atong Diyos nga magbubuhat. Awit ta ang pasalamat, o Amahan nga langiton, o Amahan mapinangdaon. Salamat sa mong naa, munang tinamuhi nga dayon. Isang yaw tang kaluwasan, malakaw tasaway paglangan. Ang pulong nga labing balaan, isabwag ka sa kalibutan. Malakat ang malaumon, malakat ang may gabon. Ang Diyos nung pulong, ang kalikot